Kampo ni Senador Grace Poe mihangyo sa Supreme Court nga hunungon ang desisyon sa COMELEC nga tangtangon siya sa listahan sa balota alang sa 2016 elections. Matod sa legal counsel ni Poe nga si George Garcia nga misangat sila og petisyon kaganinang buntag ngadto sa korte aron mangayo sila og dinali ang pag-issue og temporary restraining order batok sa desisyon sa COMELEC. Nangayo usab ang kampo ni Poe sa pag-issue sa korte og status quo ante order batok sa ruling sa COMELEC aron maapil gihapon ang ngalan sa senadora sa balota sa pinili ay sa sunod tuig. Kahinom dumanggi diskwalipika sa COMELEC and Bank ang certificate of candidacy alang sa pagkapresidente ni Poe tungod sa mga isyong giatubang niini kabahin sa iyang citizenship ug residency. Apan sigon sa senadora nga gisumiter sa mga abogado ang tanang ebidensya nga magpamatuod nga siya usa ka natural born Filipino ug nakapuyo dinhi sa Pilipinas ug di muminos na po katuig. Malaumon siya nga protektahan sa Korte Suprema ang mga katungod sa mga sama niya nga usa ka kinit-an aron mo serbisyo sa publiko.